Dos andanas nga balay sa Barangay Dumoy sa Davao City nasunog. Ani ang report. Hindi nakabot-abok no? Nagdila pa ang kalayo dihang nakuhaan og video kining nasunog nga balay sa Purok Manrubang, Barangay Dumoy, Davao City, pasado alas 10 Miyerkules sa buntag nga gipanag-iyahan ni Romeo Pitaw. Gilang miresponde ang kabumbiruhan apan gumikan kay gama sa light materials ang balay na ugdaw dayon kini. Ang hiniktan nga iro naapil og kasunog. Tapos kana ko amiga diha nangapis siya nagtindog. Siya ang nakakuan sa kayo nga naining gawas nga kayo ba sa kahoy. Mo to natarantar namin nanagan gipangkuha na mo motor diri. May na lang kay nakagawas dayon ang duha ka bata edad 5 ug 11 anyos ug duha ka batan-on nga 13 ug 17 anyos. Matud pa, sayo nga mihawa ang ilang ama-ama aron mamasada. Matud sa kabumberuhan, posibleng electrical short circuit ang hinungdan sa sunog. Which is makita po nato sa structural sa balay nga dito gito po nagsugod ang sunog. Tapos may banggera nila nga bahin. Which is ang suga po nila kanang ginasak-tak ganing nga type sir. Gi-try pa og palong sa katong anak ko niya makong gipaglingin niya sa taas ug amakan lang gidali ra mano. Nidako na ang kalayo. Giba na ba na amo kabat sa 21,000 pesos ang nadanyos tungod sa sunog. Pahimangno sa kabumbiruhan nga siguruhong tangtangon sa saksakan ang electrical appliances nga wala ginagamit. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.